na ay post ang netizens, Labawan News, bahin sa panawagan nga balik na Tatay Diggs. Ay, nag-viral ni siya pod, unya daghan pod og comments diha sa atong Facebook sa dihang ato ang gi-post kagabi, gikan ni siya kang B Marciano. Yung original post Radyo Mandong mga higala ug aron pod mo makita ninyo masayod mo kung saan imong pasabot, then you can check our Facebook. Ingon pa siya quote unquote ang pagbabalik ni Tatay Diggs. Impas gyud ning badlungon sa Davao ani. Oh, tsako no. Ay kimingaw kanimo. Agoy. Gimingaw gyud sila kay Tatay Diggs Radyo Mandong. Ang picture manggod na ay mga naong sa mga Duterte gawas kang FPRRD. Pero ang gipunto dito ni Bim ang pagbabalik ni Tatay Diggs. Kalingawan sa mga bisdak ang balik na Tatay Diggs comments. Para mas masabtan Radyo Mandong. Yes, dai. Niingon pa sila, balik na Tatay Diggs kay naay among silingan sigig panglaba bisan walay agas. Agoy. Napudre sa pika silingan na mo Tatay Diggs. Saan siya man? Bisag panday sige gabas uga ka ng taro. Oh, siya! Alas 3 pagyod sa kadlawon. Oh, ingon pa ni Valerie Delmar. Balik na Tatay Diggs. Balik na gyud Tay Diggs kay akong kaila sigig dulag basketball bisag walay bola. Si Marley Tundag Russell balik na tay kay naami silingan nga mokalit rag sayaw bisag walay sounds. Hadlok na daw kagon Radyo Mandong. Ingon pa ni Mas Macfair Latris balik na gyud tay kay among silingan sigig washing siyang sakyanan bisag kusog kaayong ulan. Balik na tay. Kaya among silingan magsigig anaw. Oh, siya. Kita ka itong nag-viral? Kita ka to? Kantong igagaw? Igagaw, oo. May giliwatan yun. Agoy. Kalit na po. Oo. Ala sila, basin daw, na-stress lang daw Radyo Mandong. Diba to stress lang? Ingon pa sila, din hi Radyo Mandong, si pobreng OFW, kalipay og kahapsay sa dagway nga mubalik na among pinanggang tatay. Ay, ana. Pipila lang to sa dagang comments mga kasama. Pero, kung atong sumadahon Radyo Mandong, ang ilag yung panawagan, bisan yaga-yaga, diba? Nakita nila silang palibot nga kung kinahanglan lang yung kamay nga bakal. Natural. Oo. Para kilisod ng Pilipino, day? Yes. Kinahanglan mo patay ka, patay. Oo. No, kanang lisod ang Pilipino patuhuon day. Lisod ang Pilipino disiplinahon. Ana gan sila Radyo Mandong kay sunod-sunod lagi daw tong patay sa mga pamilya. Ana sila pamilya gipatay sa adik. Unta daw susunod ilha daw madunggan adik gipatay. Ano kaysa daw ang adik mo patay sa inosente. Mo na kon mo nila panawagan mga higala giagig yaga-yaga pero seryoso ni sila sa panawagan nga tay balik na tay kay wala unsa naman ni ato ang komunidad na unsa naman ni ato ang palibot nga daghan namang kaayog mga krimen gumikan aning epekto pod sa illegal nga droga.